Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. O karon mag-upload na punta sa ato ang Palamay Drama Compilation Part 141. O pasensya jud mga listeners, taod ta wala naka-upload. Natin bisita mao nga wala jud ta naka-edit. O karon balik na punta upload. O usbo na ko mga kong pasaylo sa imong listeners nga wala jud ta naka-edit sa atong mga Palamay Drama. O pasalig sa inyo nga mag-upload na punta og sige para dili na pud mo mabitin sa ato ang mga drama. Og sa gihapon mag-intro vlog gapon ta para dili ta marius content. Og magbasa ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato nga part 140. Atong basahon ang first comment si Jod Plastico. Salamat sa new upload nimo idol. Daghan na sad magbasaan ni idol. Daghang salamat kanimo Jod Plastico sa imong kanunay nga pagpaminaw. O pasensya kayo nga karon na ta nakabalik og upload. Si Cindy Abdas, daghan na sad mangitag trapuan ni idol, lingawa jud dramaha. Daghang salamat Cindy Abdas. Si Ma'am Delsam 99, hi sir idol. Mayong gabi, kalingaw ko paminaw bisan nagtrabaho padayon gapon ko support ug paminaw sa imong mga drama. Salamat, always God bless you and family. Daghang salamat Jud Ma'am Delsam 99 sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa may drama. Ug salamat kay Ma'am sa imong 10 Hong Kong dollars. Salamat jud kayo ug may ko pasensya sa imong Ma'am nga wala jud ta naka-edit ug dugay ta naka-upload kay na busy jud ta sa nakoy bisita o katikir po ko sa ako ang papa. O uspon ako, salamat kay sa imong pagsuporta sa atong channel nga hatag jud ka og super thanks nga $10. Si Oscar Abedog, salamat sir idol sa sigig upload bahalag bagyo dol basta naka-upload lang. Kay katong pag-upload nato ani timing to nga bagyo-bagyo nya karon wala namang bagyo. Mao nga naulahi jud atong pagbasa. Salamat kanimo Oscar Abedog sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Jimmy Sinal, thank you idol. Daghang salamat sa imo Jimmy Sinal. Si Joselito Salva, thank you idol. Basta dili gani ko ka-comment idol, burn out good na sa among bukid. Support gayud ko always idol. Salamat kay sa imo Joselito Salva. Naadud ka pirmi ga comment nga isa jud na atong basihan sa ato ang pag intro vlog nga na tayo mabasa. O ako lipay kay ko ana Joselito Salva. Usbon ako, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw Joselito Salva. Si Belen Andoy, salamat idol, more drama pa. Daghan salamat Belen Andoy. Si Virgilio Balanay, salamat ta sad idol sa manindot og makalingaw nga drama, wala skip og kanunay usab kami suporta nimo dol. Bombahay pirahe idol. Daghan salamat Virgilio Balanay. O sa labi na sa imong pagway skip sa atong mga ads, daghang salamat. Dako na kay nang tabang sa ako ang channel nga rasig sa ato nga makapadayon ta. O pasensya kayo nga nadugay jud tag-upload. Usbon ako Virgilio Balanay, salamat kayo sa imong pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Romy Boy, daghang salamat na sad idol, malingaw na sad mi sakto kayo, wala mi trabaho karon minaw sa imong makalingaw kayo nga drama. Daghang salamat Romy Boy nga isasad ka nga pirmi ga sunod ug ka suporta sa atong channel. Wa po kay skip no, salamat kayo. Si Ina Palas, pirmi mi pasalamat idol, lingaw kayo mi. Daghang salamat Ina Palmas na pirmi jud ka na lingaw sa atuang Palamay Drama. Si Rigi, salamat idol, lingaw na pud. Daghang salamat Rigi sa imong nunay nga pagpaminaw. Naasad ka ga sunod sa atong mga gina-upload sa Palamay Drama. Si Richard Isko, thanks idol. Daghang salamat sad kanimo Richard Isko. Si Luel Balandra. Tulok heart ni si Luel Balandra. Daghang salamat sa imo Luel Balandra. Welcome sa atong Palamay Drama. Si Ma'am Delsam 99 yang gisin sa atong super thanks nga Hong Kong dollars, 10 Hong Kong dollars. Nagpasalamat siya. Ako ma'am, dako kay ko pasalamat sa imo ma'am nga sa imong pagsuporta. Appreciate jud nako ma'am ang imong pagtabang ug sa imong pagsuporta. Ang ako lang ikabaw sa imo ma'am nga ako lang ampo ang kanunay nga maing panglawas diya sa Hong Kong na ka nagtrabaho no, labi na sa imong
pamilya, panigdan sila sa tagan sila sa mayong panglawas. Ugos mo na ko, Ma'am Del Sam 99, salamat kay sa imong kanunay nga pagsuporta o pagtabang sa akong channel. Salamat sa imong Ma'am Del Sam 99. Si Miles Biran, thank you idol, nang marami enjoy jud. Salamat sa imo Miles Biran nga naasud ka pirmi pud no. Gasuporta o paminaw sa atong mga drama. Si Mario Libre, lingaw jud kaayo mi diri idol, sige rami og ngisi. Daghang salamat Mario Libre, gapaminaw sa ato ang mga drama. Si Rodrigo Bali, idol, super makalingaw ang drama, enjoy kaayo mi, sige rami katawa uban sa akong mga barkada, super comedy. Kay kini atong drama jud tinuod no, makalingaw jud tinuod. Ug daghang salamat sa imo Rodrigo Bali nga isa jud kang gasunod pud sa atong mga drama. Si Christopher Valdez, salamat idol, more drama pa, lingaw jud. Lingaw jud si Christopher Valdez sa atong mga drama pud. Daghang salamat sa imo Christopher Valdez nga isa jud pud ka ga nalingaw sa atong mga drama. Si Basilio Lagitaw, idol, karon ako balik comment kay dugay ko kalugar usaon bisip pero dili tanan makalugar basta kay gayon ko mag-comment ko kay kalipay pud nako diri sa panahon sa akong pagpahulay. Usbon ko balik ko paminaw diri sa kalingaw nga drama from TSE. Salamat sa imo Basilio Lagitaw nga naka-comment pagbalik nga isa jud basihan sa atong pag-intro vlog. Usbon ako, salamat kay sa imo nga naminaw ka pirmi sa atong mga drama, sa atong palamay drama. Ug mao to mga listeners, tanan nga comment sa ato sa atong last nga gi-upload nga part 140 ug atong gibasa karon. Ug apil sa atong pag-intro vlog sa atong part 141. Ug ato nasugdan atong palamay drama compilation part 141. Ako si Daimin. Ginaingon, kinahanglan gid ay. Katong gusto na ka magminyo, ilhon ba sa imong minyuan? Kay muraw niya kang iring, nag-ilog ka ng pagkaon, daghan kang tinaurasan. Mao kini natapos kong kinabuhi, at dili ako mahimo kalimtan. Pre Tonyo, di ba may anak man kang dagan, ha? Oo, pre. Kinsa gani nga niya, pre? Sprima to, pre. Nakahinundon ako, pre. Kanya no man ta pre ni Casio. May uditaw man pud ko, pre. Si Diminsito? Diminsito, pre. Gwapo ra ba ng bata, pre? Karon? Gwapo lang yapon, pre, oy. Wa mausab. Mao ba, pre? Si Prima, pre. Dili ba murag di man kay may pagkapurma yang dagway? Murag nahiwi man to gamay, no? Mao lagi, pre. Nagguol gani ko kay basig dili ko kita ini og apo. Unsa, pre? Kinsa man intay manguyab ni Prima nga peresaway ang hiwi naman lang yun niyag dagway, pre, Nick. Uy, ipahilot, pre. Sus, dili intawon madag hilot, pre, ni Casio. Hiwi gyud. Di gyud ay badag hilot, pre. Uy, kaanugon. Sus, nga no gianugnan man ka gianugnan taong ka, pre, ni Casio. Ay, gusto ko ako, pre, nga ipilailan ako si Diminsito ba sa imong anak. Aron makakita na sila unta ako sa akong apo. Sus, Diminsito nga active na sa Facebook. Why problema, pre? Uy, doon na, pre, oy. Ang ako si Diminsito ba, dili mo sugot sa akong gusto nga iparis na ko siya sa imong anak, pre. Ay, may noon, pre. Minyo na to sila, pre. Sige, pre. Ganahan ko. Dili ko di ko tayo ni kasi, uy. So, nga naman, Diminsito, buutan man na spray ma. Buutan lagi, pero may uyab naman ko. Di ay. Uy, kinsa man na siya, Diminsito. Malagi ko, gipailailan nimo. Ako ha? din sa ato. Tayo ako din sa ato, taya. Aron makaila ka, o makakita kas kong uyab. Sus. Ngano ka, tay? Suko ka? Wa ko masuko. Naglagot lang ko. Parihas naman na, tay, uy. Sus, paita sa ning dagway ni mo, Prima. Dili mo ni halinon. Kung sa isda ka pa, dili ka nalabas. May pang ginamos ni mo kay kung mumaos, mahalin pa.
Sos, maayo biya nimo dapatan. Ayaw, tay. Ay, ayaw ko gunit eh. Gunitan dito ka nga wa man. Unsa? Unahasad dapat ang imong kaugalingon, tay. Kay liwat baya ko nimog dagway. Monsa! Mauna ni ang inyong bay, Daimin. Oh, day Janice, mo na ni. Dali. Ipailati ka sa kong tatay. Ikaw di ay nguyab sa akong anak, day? Ako, sir. Uy, ayaw pag-share na ko eh. Siya si Janice, tay. Ayaw pag-share na ko. Nick na lang. Okay. Mayong pagkahulma ang dagway ni mo, day? Ano hala? Pagminyo na mo! Kuwantay ka ng tulo. Kadlaw pala may uyab ni Janice. Kaya nga naman daig tulo palang takaadlaw nga uyab, Daimin. Okay raman ako nga magminyo na ta. Awa? O sige, Janice. Magpagkasaltang duha. Day Janice, dali na. Naghigdan ako sa katri. Kadiyot sa Daimin. Oh, wow. Kalimigting ko sa kong asawa. Nisamot akong gana niya. Dali na dyan. Coming! Ang anak ni Janice. Unsay mo ikasulti, Daimin, sito. Kanindo tayo maglawas. Naghubo naman kang daan. Of course. Na naman ti ka. So, nganong mauwaw pa man ko ni mo, Daimin. Janice. Kataas ko di mo tila, Daimin. Time para good. Dili ka kaungo. Basig ungo ka, ha? Magbi ako ungo. Dili ko ungo, sure ko. Dili na, tapad na ako higda. Dili ka, Tri. Okay. Hikapon ka rin. Doon mo kadugan, ha? Hikapon ka rin. Imon dugan. Ha? Hinaya lang. Basta cancer ko. Daimin, ang akong ganahan ka ng tutyan ko ni mo. Ha? Ang kalain. Mara ko imong anak. Sangod. Tutyan ako pa. Oo, be. Kalami. Pati lang dyan ko na sa ilahan kay akong buhaton. Mutuwad ko. Ari ka sa akong luyo, Daimin. Mutuwad ka? Basig ikaw na yung ungo. Dili, uy. Mutuwad ako, ha? Mutuwad mo. Uy! Kalain. Nga, Daimin. Kalain mo tanaw. Tuwad ko. Ayaw katawa, uy. Ayaw katawa ba? Katawa-katawa lang ka, pero suwayi, oh. Lamian ka sa linig-posisyon. Kalain na tanaw na eh. Kibot-kibot pa. Di, lagi. Bala, ngitiin lang. Dua isa akong pasas, be. Oh, Janice. Pasas. Kini. Dua, eh. Oh, Janice. Trabaho na ko dyan. Uli dayon, ha? Dili maglangay sa trabahoan. Uso ra ba karon ang magkarelasyon ang kauban sa trabaho? Silusa ra ba ko? Unsa? Ano ka? Mga oras mo. Dali. Aray. Nganong karon lang ka na uli, ha? Kapi kayo. Di ko too na magkaka! Aray. Gusto na. Kita ka na kung naog ka oras. Aray! Daimin, sito. La. Uy, pinsito? Ikaw din akong nakita. Ako taon, prima. Uy, hala ka. Ha? Noon sa manang naong ni mo nga napunyo man nas kinawrasan. Ako ang gibugno ko sa mong iring. Kinasuko nga akong gilugan sa iyang pagkaon ng isda. Well, hindi ko matuoy. Gibugno kasi mong asawa, oy. Prima. Mauna. Mili magwapa. Parim. Ala, sige. Agwantahan ng gwapa. Kay maumanig kustos mga lalaki. Idi result. Sustaon, Deminsito. Kagrabe ang naong ni mo eh. Si Janice ang nagbuhat, ana. Kinsa pamdailain, Tenik. Sa pastila, no? Ako may gisakitan sa akong nakita ron ni mo. Abi na kog may hinhin si Kisa to, no? Janice?
Hinhin kundi masuko, pero kung masuko, marag iring ka bangis. Dimendsito! Ay, Janice, day! Oy! Janice! Diyan ako anak ka doy! Ay, na! Ay! Ano yung labot? Ama ko niya, nalimot ka? Pero wala kay labot, bala ko na siya. Sa ayaw pang hilabot. Kaya gusto ka, apil ti kagawras. Oy! Janice ha! Okay, ako yung Janice! pagkasun, pero kaya pilis natin, ha? Lain na istorya, lain na istorya. Kinahanglan nga. At ang dinig inding. Andad lang ka na. Dali sa ato. Buhi ko, ako guyura. Ato, ayaw din eh. Kaya na ka magkakita. Dali. Sa ato. Dimendsito, Rito! Uy! Kaisog sa akong anak! Karon. Niyalam kita sa ato, Janice. Animal ka? Giguyot ko nimo ha? Imo mo kong giguyot! Kauras ako bayo. Kauras tapos ginawa. Para ba tagbaw ka is kauras? May katasong sa ato. Aray! Abang yung ko! Si Mana gid ga, kumutrabaho. Mauwa mo kung matas ko magkaubas sa baho. Nga napuno akong daong sa labaw pas iring si Janice. Kauras to damak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Harold, ginaingon, pilia ang babae nga imong minyuan mahalon usab ang imong pamilya hangtod sa kahangturan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga kumahimong. Pagkalitan mo, Harold. Oy! Kana, sorry kayo ha. Sorry gid kay ha. Kinig yung bata, Sorry gid kay ha. Yaon sa mong duha. Papa Mario. Ngano nagilag man is mama, Harold? Giunsa nimong imong apuhan? Wa man ako si unsa pa. Wa? Ngano nagilag malagi ni mama siya na, ha? Oy, Mario, magminyo na ba sa Harold? Uy, tinuod, Harold. O pa. Mama. Sakto na sa edad ang imong apong na magminyo. Ay, nakalitan man lang ko, Gudyo. Si mama baya. Uy, dili ka pa ana nga makakita ka anya sa imong apostohon. Ay kabala ka Lola Shana. Kung maminyo nako puhon, di ka na ako ibuwag uy. Di ta magbuwag. Magtipon ta sa pagpuyo. Huwag usay buti mo ipasabot, ha? Kung asa ka, na ako. Unsa? Magkigtipon gihapon ka sa pagpuyos imong lola? O Jisa, No, maglain ta, uy. Jisa, sukad ko gipanganak sa kong namatayng inahan, si Lola siya na nag-atiman na ako eh. Sabta ko Jisa, please. Di ko makabiya ni Lola siya na. Ay ngano nagminyo pa man ka, nga di man di ka makabiyas imong apuhan. Jisa, mahal na ko akong Lola. Nagsulti pa lang kang daan, nga di ka makabiyas imong apuhan. Mas maayo pag siya nalang imong giminyuan. Unsa ka? Naunsa ka, Jisa? Makalagot ka, Harold. Oh, Jisa, salamat kaya. Samtang sayo pa. Nakailan ako ni unsa ka? Selfish ka? Nag-away mong Jisa tungod na ko. O Lola, Unya, hindi ko mo dayon sa pagpakasal niya, Lola eh. apo. Kung di ka kayang mahalon sa mamahimo kong asawa, Lola, di sana ko siya kaya nga mahalon. Kadagang mga babae diha nga makadawat o makasabot sa akong sitwasyon. Mangita ko glayang babae nga ako pakaslan. Imo ro cellphone sigig bagting. Tubaga na, lingog-ngog ka ida. Bahala na sa day, di na ako siya tubagon eh. Kinsa man day na? Si Jessa ha. Ay, nasako kita ko si Harold. Saan man ako? Daga na nagkaibaw nga magpakasal namin duha. Ira di kong ipaylos iyang lula. Nagsulti pa lang kang daan, nga di ka makabiyas imong apuhan, mas maayo pag siya nalang imong giminyuan. Unsa? Naunsa ko ka, Jessa? Makalagot ka, Arnold. Jessa, salamat ha. Samtang sayo pa. Nakailan ako ni unsa ka. Selfish ka. Mahal ko si Harold. Doon ko siya sa ila. Ug mangayo kog sorry niya. Maayong hapon, Lola. Jisa,
Lola, sorry. Isha, Hala ko si Harold. Kung kasabot na ko, kinsang iya gimahal sa Emilia, ako nating mahalin. salamat siya ang kahuna-una kaini. Sorry na, Lola. Agidawat ko ng pangayo mong pasaylod. Salamat kayo, Lola, siya na naa si Harold. Karon kay kasinabot naman mong duha ha. Lord, kung saman, dayon ng inyong kasal. Ipadayo na mo pa. Hunong nagunaan ang sige hilak ni mo. Ito na mo, naghubag ng mata mo. Pasag di lang gud ko, Mario. Lola! Lola siya! Harold, Ah, ako Lola! ko. Unsa mo yung maghilakan, Lola, nga magtipo na maghihapon tag Pinoyanan. Pamilya ko kamo, o di ko makabiyaan ninyo. Biyaan ko pa nga akong asawa, Lola. Kay ninyo nga akong pamilya, ha? Harold, It's a prank! Di na may tabo, Jessa. Kay asawa na tika. Mauna, Jiza. Noong kang ilisan, pero may pagpunan. Yok. Nalain na sa nandagway sa imong asawa, oh, Harold. Kiss ko. Ha? naay mong Lola. Ay, natuog na si Lola, eh. Sus, nga nung wa pa man na siya naglaig kwarto, eh. Hindi man na siya ganahan nga siya rang usa sa iyang kwarto. Sagdi na lang kun. Di na makaklaro si Lola, eh, kay hap na kayo naggamay. Ha? Dali. Uy. Kalain sa ining maromansa tangod nila ang tao sa kwarto, eh. Ay, palabi, ikay lupa. Natuog na siguro. Ay, kus kang mago niya kay Lola. Hinay ka lang na. Jisa. Natuog pag magtiayon, ma. Di pangkapoy. Unya, ikaw nakatuog ka. Ako katarong patog kay kusog kang mago ang babay. Oh, Mario! Lola Shana, good morning! Good morning, to. Dakog ni siya. Stella. Ika mang lingag-ngag do. Lola! Mas di siya. Huwag ka bangon. Siya baag babayan na. Kaya kaon lang diya, Harold. Sabtan lang, gisulting lula siya na ni mo. Bay, bayig. Oh, bay. Matag kwarta diya, bay. Nganak kong sawas sarian ba taon? Dua ka buok ang iyang panganak taon? No? Duha. May mo, bay. Kay duha ng inyong anak. Kami ini, wa pagita na eh. Paita. Pwede ka kaigo. Wa, yun eh. Asa na man. Sobra mo tuig ka dyan kasal niya. Wag yung kakaigo, di ba? Oo lagi. Pero may tirasyon, pero way igo. Ita eh, wagin masudli. Sa gani. Imo lang sawa atong hulman, be. Lang kwarta. Kaigo na, sudlan na na. Tarong niya, bay. Lagi. Ay. Saban, ako'y pasuod sa masawa? Ayo eh. Binuang na mo, bay. Di ka kahuang magkwarta, bab. Sige, Joke binuang to ba? ako yun. Sabi ka, bayboy yung Arnold. Doon sa mga imor ng mga asawa, eh. Di ko mangilabot na. Wa nga pong kwarta ba? Kay joke to ako, ah. Karong gabi, ha? Siya, di pagi ka mamabdos, ba? Pagawa sa silula siya na sa atong kwarto or makabawas ko. Kung unsay mong buhaton ako, ako sang buhaton. Sharo. Di lagi mahimo. Abot sa di mo, Harold. Uy, anong ganahan po kay kagabi ita mag... Nindot mo ko gabi ikot. Ah, grabe ka na gabi. Igid na mo ganang imo, ha? Ay, nagpangitag sa amog, basta karong gabi, ha? Kinahanglan masudla na ka. O makakita na ta sa atong liwat.
Dugay pa ka mahuman sa imong pagpamilot diya sa imong duster. Kaya nga naman, Arnold. Suwaw mo gudla. Di ko katuog kung magsigang suga. Kapit na kumahuman, luka na sab ko. Mundang na koron. Ay, salamat. Hoy, isiglipay-lipay diha. Siguro asa nga matuga na siya. Natuog na si Lula. Sure ka? Siguro so. Siguro una ko. Good night, Lula Shana. I love you, Lula. Oh, wala mo reply, oh. Nakatuog na gina. Ha? Dalipi. Dalipi. Nagihar ko na kinabinaw niya. Isa. Pugniin na ako, ha? Pugniin, ha? Ayaw sa palabang. Si Lola ni Parog. Ni Parog. Ang pinangapol. Kini Parog sa Pabula sa sa. Pabula sa ko. Bitay ba yan? Taawo, nagmata po. Wa gid mi kaamta ni Jessa. Naglain na lang may bayik si Lula, siya na. Sige ka kita na mong jerjer. Paita. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ani, dinaingon, ayaw kumpiyansa sa mga tao nga lit nimo kaila, aron dili madisgrasya. Mao kining nahitabo sung kinabuhi na ko mahimong mahikalim. Unsa? Maligo ta sa dagat? O day, ramuha sa ng sipon mo ba? Karong Domingo, birthday man sa kong amigo. Kita rin maligo. Maupat ka prisa siguro nga nag-uyaw, di ba? Tulo naman silang daan plus kita. Mga upat ka parisan nga nag-uyaw. Tanan magkuyog karong Domingo. Gipis lang mo man kog maayo suyo pasa na ba? Agtos dagat, suyupon na ng sipon mo rito. Advance. So, advance. Ganahan sa May agtos dagat kay di kay klaro, para tong daan unsa. lang naman sa'yo po na. Ganahan sa ba akong maligog dagat mon. Naman ko'y sinisot ako tong isulob ha. Ay lang susut. Sama lang akong sinusuton. Ay na lang, oy. O sige, bahala ka, oy. Basta maurod doon, ha? Sige. Mao ba, ugma na mo baligos dagat sa ibong uyab. Unay, pero balig upat mi kaparisan nga manag-uyab ang mga liko. Kadindot untang ikuyog ninyo, uy. Kuyog ko ninyo nakbi kay gisipon sad ko. Ay, nay, oy, pasuyop lang na, nay. Sabay mo suyop in taon, uy, gahagbay raman nga namatay sa tatay mo, uy. Pangita lang mo suyop. Na, wa pa magkiulaing laki nga nasaag og panguyab nako anak. Ay, na lang sa pag-unahon na og minyo, nay. Uy, may edad na baya ka. May edad na bitaw ko. Pero nagpangita ako anang sintaon, uy. Naunsa ka, doon naman gani mga gabi nga kung mutukar ang akong ganas, mugamit na lang kong balhibos, manok kay kilo-kilo. Karaan na, ng balhibos manok, nay. Ay, naunsa ka man, lami raman sad good. Ilaing mahimo. Mas cute tong balhibos itoy. Yapang ka naman tingali, ani. Pero undot kin unta to anak, oy. Kana kiyong kahi, gyud na butang ba nga mo duslak sa tong kinhawaan ba? Mao gyud na gikamingawan kog maayo, ani. Nay? Ato na mo, mga ligo na musdagat. O dang, duga nang. Lihat man din pa yung maprito. Depende lang gud ni nay, oy. Basi ganahan pa dita nga maligo dito hangtod hapon mo. Nahala, sige. O sibon-sibon, batay, gitaw nas ani. Ha, kay, tira ba nakahibaw in taong ulangoy, tingalig mo adto na siya, o di in taong na malumos na. O nang, batayan ko ni nga di ni mapakan sa akong kasag. Uy, edot ko na Nanay, oy. Umangkod ko mo langoy, nay, good. sa baglasiyas, langoy ang imong nahibawan, be, ane. Tigaya. Kao kong mo tigaya, nay. Kamao, bitaw ka butig haya. Pero dilis dagat. Anhas mama. Butig haya ka nga magpatong ni Simon. Mao dyan rin. Mao dyan rin ang istoryahan yun. Dong, ali, dong. Ito, dong, ikog langoy, ali.
Tiglaw, gudi ay kay naman matingog. Doktor ba kayo? Ay, sana na. Nag-birthday. Malikot na sila sa dagat. Kuya. Anak ko, matsyog lawas ng tawhana. Uy, huwag kayong atubangan. Hala, kaog do. Dagog, tawhana. Ana, nang langoy na silang duha. Kamausan nga mo langoy ang akong uyab no, hagi nga nag-edi. Tampait kay bagod to, uy. Sa una naman to si Edigot, si Simon naman akong uyab ron. Uy. Kalimot ko da. Lupik ko niya kay di manggod ko kamaong mo langoy. Ay! Wala, uy! Kuyawan man lang tanim mo dong, uy. Malimot na gyud kog dayon anis imong ron. Limot mo taon nga. Kalit man kag tungag ko Sabi mo na diha na unsa mo. Ano unsa? Wala ay, Ano wala ba? ay ko gihana-ana ay. Sige, kita naon lang idig sa uyab nga ligog dagat diluglanig lang ha. Ano ka? Da, nasuya ko siyang uyab dong, uy. Kay kamaong mo lang, uy. Sintang ako. Di makukabaw mo lang, uy. Kung mo, dali. Tagluan. Ay, time sa. Time sa, uy. Ang yan ako tuloy. Yan na. Yung kay masuya ko na ko ang kip. Sige na tao. Islang mo pabaya kay ko. Sige na. Basta dili, oh. Yes. Awa. Huwag na hinun sa pwede. Mga una ko na. Tara. Mga una ta. Gutom na. Tana, uy. Nakuagits kang edi, uy. Ganahan siya kong magtanaw ng dako nga tubangan, oh. Oo, diya. Kubos tag inyong pagpangaligos dagat, nak. Lingaw ka. O, nay. Lingaw, gid kay ko, nay. Gitudluan ko ni Simon ang langoy. Amay, noon kay nalingaw kas dagat. Pero, mas nalingaw gid kung nagtanaw sa amigong Simon, nay. Nga, maoy nag-birthday. Nga do ba, nak, ha? Kanong nalingaw ka man? Nag-brief naman siya. As kang mudwa ka tubangan, nay. Grabe. Nak, klaro kay dako ang iya, nak. Ingon anak man sa tusan ni tatay ni mo. Di ay? Akal man kay tubangan basta mag-brief. La. Ay bisag mag-short patus tatay mo, klaro kay nga tubangan atong dako, oy. Namatay lang yung sayo ang imong hinampang na amahan. Ay, ninduta nanay. Uy, katilaw jud ka og dako. Si mo di ay dek. Pwede na dakong iya, ha? Nagiatay na ay gamay kaayo. Ha? Nasi adi sa silong nangita na ko, nay? Oh, nagpahibaw, mahubog kuno kay imong uyab nga tuas ila. Ano? Di man gud na mo inom si Munggoy. Ay kay hubog, di ni inom. Yan na sa amo, day. Ani? Naaron di sa sud sa inyo si Simon? Nakatog sa kahubog? Oh, ambot, diin ginagsagika nag-inom, uy. Mikalit ram nagtungas ba, eh? Hubog na kayo. Ngayon niya, dayon na yung hagba sa katre. Tanaso na. Arong makita ni mo siya. Ay, tempa, uy. Di buhi iko ba? Ingon ka niya si Simon, wag man lagi. Ibog kay kanimo day, uy. Lami kay kaglawas nga ako nakita dito sa dagat. Usa tali sa katre. Ay, okay, uy. Linaya ko, uy, mapiang ko. Ayaw, uy, nainan ni mo, uy. Imo man ang tipugos ug latang ako. Kay, kalami maana ayaw, uy. Hala, dako nan lang yun. Huwag ka may iba ni. Kabugat ano? Ibog. Ay, nga naman yun. Ano ba talikto? Magpimos? Lami niya magtalikod. Kan o niya. Di na maubos. Di na maubos. Ipaupos na naman. Ipalin. Dahil laptan yun ni Eddie, higayon na.
iya ra baday kong giila. Uy, gipatuko niya nga tuang akong uyab sa iya. Pero madano na day siya nga iya kong hilabtan. Nailad sad ko. Haskang sakita ra ba? Uy, grabe ha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dante, ginaingon. Gibuhat ko ang tanan at imo kong mahalon og higugmaon. Apan kapakyasan lang akong naangkon. Mga ako ka nalang buhian. Aron makapangita kog laing babae matuod nga magmahal na ako, ang tuod sa akong kamatayon. Paningita mo sa akong kinabuhi nga. Dili na ko mahimong mahikalimtan. O sa maday, sakto ba nimo ang blouse ug sapatos ni Sarah? Ha? O dong, sakto kit kay nako. Okay, sige. Dini ka lang ha. Kay ako na sad ang musuod sa fitting room. Isukod na ko ning polo shirt na ko og kaning karsonis ha. Sige dong, paabot lang ko ni mo din hi. Okay, sige. Dili na nuyod ka, buhagan, Dante. Tahon tagit kang tawana ka. Kidako kayong gusto na akong tawana. Ang ako cellphone. Kasi nananawag. Wala si Briggs. Siya nananawag. May kiwa pa si Dante. Hello, Briggs? So, nagkuyog dahil mo rin Dante. Si date mo? Kisa may nagsulti ni mo, anak dong. Ikoy, kung igagawang bayot. Ito kasi nyo. Ay, nag-date ni Dante karon. Di pamalitan ko niyang mga gamit na ako nga para pagwapa. Human ini ron, mga ko numi, ug unya, pangayuan ako ni siya kwarta, ug unya, kita na sa dunyang mag-date. Ako'y magasto ni mo. Sige, ugma. Kita'y mag-date, ugma. Okay? Oh, sure. Kita'y magkuyog, ugma. Sige ha. Kay, may napadrong din ni si Dante. Di ka ni siya nagsukod o karso ni Sog Polo. Sige, bye. Hi! Humana ka og sukod? Okay ra? Okay na. Niya, no? Nay, Kwan, doon lagi kasulti ganina ako nakita da sa cellphone. Kinsa man to? Nay, nanawag ni mo? Ha? Mama, si Ma'am. Mama ni mo? Si Mama. Kakuan mga dong, si Mama nako. Oo. Namarag na sa dugkwarta. Unya, akong giingan nga, uwa pa ko'y sweldo ron. Sige pa akong absent kay naam kang nagsigig ingan nga absent ko. Mo ba? Si Mama ni mo? Si Mama. Mama ha. Ikaw lang ka. Atagan ta kag kwarta ron, ha? Ha? O gatas, atagi sa to si Mama ni mo. Uy, ayaw lang dong, uy. Ang imong ihatag na ko. Marasay akong kuhaan. Ihatag ni Mama. Ayaw. Lain ka, ayaw. Lain kayo na. Ang kang Mama ni mo, lain na. Lain sa nang imo, ha? Ako rin bahala, eh. Natanat na. Ato to sa counter na. Bayaran na to niya itong napilian. O pagkahuman, buad to ta sa food court. Mga unta. Nanalingaw ko ba sa itong panag-uban ron, ha? Day Sarah? Yes, Tuang. Happy hit kay ko. Kay gawas na imo kong ipamalitan. May gihatag pagki kang kwarta para ni Mama. Kusog ang dagan nun sa akong negosyo. Pagkakausap ko. Kung sa papasad. Doon naman ito yung kaugalingon nga negosyo. Ngayon sa man, magpakasal una ta, ha? Ha? Pakasal ta? Ayaw, uy. I mean, uunya na lang dong, uy. Magtagbaon na tando sa atong pagka-single. Ikaw agad. Basta ako, ganahan ko pakasal. Karoon na yun, kasal ta, ha? Ikaw, cute. Ngayon sa man, asam ta ron. Mamauli na ta, ha? Total lang ka sa inyo? Ayaw na. Ha? Manood na takmatal. Aron bas lang ta ka sa tanan yung gihatag na ako ron. Bas lang ta kaglawas na nga kalipay. Lulipap. Kalam niya. Ika na ako na gusto na ako. Ikaw ginagis ka na ba yun? Sige, manunutag mo tala. Lulipap.
Oh, lami bitaw. Buhaton ako ang tanan dong aron malipay ka na ako. Ang tanan, manod na to sa muta. My boy lollipop. Luyahan ako day. Uman ako, nakaduha gito ko day. Maka-round gito atong nakuha day. Kusat. Yakap kuya day. Kuya. Oh, Kuya, Mayra. happy kay ko day. Lamig ka day. Sad. Ami, sana padong. Parehas ta aksad. Api kay ko. Happy kay ka day. Biha lagi. Biha dito. Lami, pregaba. Happy mo gingon. Uy, Oh. ma. Mao na, Sarah. Kung ako pa'y ikaw, magpakasal ka na lang ni Dante. Insured na nag-imong ugma-uba niya, kay kwartahan man na. Ay, o lagi, kwartahan, ma. Unya, perti masang naman. Sa kami, ang dalang pangitag dako. Mag-unsa mo na dako, ya, way kwarta. Ay, gusto mo kayo, di ko na niyo si Briggs ang akong gusto. Kay, lamig si Briggs, ma. Kanang, maradyo kong mga anak. Pastilan, baya ni mo, Sarah. Kamabaw ni mo pangutok. Para nako. Nindot na kaayo na. Nga mo na pakasla ni mong dato. Sayang kung maadto na slais, Dante. Di ko mo atong pakasalan na niya, maoy. Kay ko nakasal, mi. Mga pit naman gyapon ko. Di ko ganahan, ana. Basta, di ko magpakasal ni Dante. Dili, jud, ma. Pa? Mao na, Dante. Nasayod ka naman unta nga may laing uyab ka na si Sarah. Nga nung intaw nga napakatabungol man ka. Ay, abot ko eh. Nasayod man ko nga uyab na silang Briggs pero di ko makahimo sa pagsudya niya pa. Mahadlo ko nga iya kong biyaan. Ayaw pag binugo ay Dante. Buwagi ka na, Sarah. Kay hugaw siyang klases pagkadalaga. Buwagi siya. Sagdi lang pa. Magwanta man ako pa nga duhami sa iyang kinabuhi. Ikaw ba? Malipay sa ka ng Sarah, no? Nga, ikaw ramay nagsulti na ako nga purti man nakuha ng iya, ha? Sa ka ba? Oo pa, dako nung iya pa oy, pero lami mo kayo sa mo sing along pagod. Mo nga, mawili gid ko niya. Pastilan. Kana ganing bayanan ng imong pangasaon do? Katawaan kagiyo sa mga tao nga naibawas pa kababae niya na. Nga daghan og laki ng bayana. Miriam? Mao na, Dante. Why gusto si Sarah ni mo bisag kamay? Oh. Isumbong magid siya na ko, ano? Hindi ko gusto nga musudya niya bayan ana. Ang gusto ta na ko nga masakpan siya nga dunay laing kabuangan nga laki. Nakailaman ko sa iyang uyab, si Briggs. O tagsara na sila mo chicken og motel. Kasagaran, anak na sila mag-abot ni Briggs sa bahay, yun nila mismo. Nanawag man siya nako, tuaron siya sa ila. Pero nasayod mo ko kung asan dapita na sila mag-abot. Silingan na ako sila. Bueno, makikita na ko niya. O, ingon ini nga ang buhaton ako. Salamat dong, ining kwartang imong gihatag na ako, ha? Kana tungod kay mahal ti ka, Sarah. Aya lang yun ko luibi sa atong relasyon na. Paron di ta magkabuwag. Dante, ikaw rin kaya akong uyang. Ali, tanda sa kong kwarto na. Maglipay ta. Tingalungan ko ng imo, ha? Anahan gid ko anak dong kay tigit ko matukan. Akuan, may akuan ba day ko day? Ako sosyo sa negosyo. Mao ba? Madog sa taga-tiyot. Sige na. Ugma na lang day kay imanti ka niya akong lakaw karon, ha? Ugma na lang. Sige. Amping sa imong lakaw. Ikaw sad. Amping nga di ka madakin ang sa tanan lakaw, ha? Hindi sa tanan mong mga libo. Ay, ikaw ba? Ikaw na lang gumasak pa ni mo siya nga dunay laing lalaki. Di man sana ni mo si asawa. Uya pa man na ni mo. Gusto lang ko pa nga makasakop niya sa akto gyud. Sa di ko pa siya biyaan sa Uy, higpit. para nako ba? Di na kinanan nga sakpon ba na ni mo siya? Kay di ni mo na si asawa. Uya pa man na ni mo. Ay, wala ko cellphone. Miriam na tingali ni. Siya gyud eh. Hello, Miriam? Di ana diri si Sarah dong. O, gikasabot ko na ang agaw ni Briggs. Priyan ang puntahan ko ipuntang. Mo ba? May gani kay misugot ang igagaw iya ni Sarah. Ay, nadaniman. I-offeran ako ng kandidat aron putuman
Miriam, may gasto ka para ako. Salamat kay Miriam. Uy! Unsan niya ako nakita? Kaya tubangon ka, bisa sa korte. Sige ikaw, Sarah. Kiusikan mo lang kung nakugugma ni mo. Sige, padayon sa inyong relasyon. Kay magbuwag na ta. Di na ako gusto nga magpakita pa ka na ko. Hangtod sa hangtod! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Salamat ka, nagisot din ko ni mo. Dugay naman kung may gitago na pakikugman ni mo dante. Mao di eh. Gasayod ko magbinuangan ka lang ni Sarah. Nag-uol ko, dala ko. Oh. Makugusto nga binuang ka lang niya. Mo ba? Hila ka? Nag-uul ka? Salamat di kayo. Huwag kalimtan ko na sa sakit. Huwag ikaw na ang iliko sa iyong nabi. Happy kay ko sa itong panag-ubaron, Dante. Asad, Miriam, nalipay kay ko ning una na itong adlaw sa itong date. May iyang niyo dahil tak niyo. Oh, unsa man na? Kuhaan kining dadunta ka sa parang bugnaw nga lawak ba? Mahal ta ka, Dante. Dan ako bisag asa. Di ta ka baliparan. Salamat din, Miriam. Salamat. Miriam, Kagilok. kanito din. Nintutan yung Miriam. Gilok ka. Sige ka, Miriam. Dante. Nintutan. Ano mo sa bunsa ako? Saan ka na? Ano yung kalawasan? Sa ngayon yung... Kuniti. Katuski na yun. Cute kay mo, ano? Oh, cute kayo na. Nindot ako nito. Cute kayo na. Tingin kayo talaga. Lamig na kaikuan ba? Ikaw alang din. Kadim. Basta. Love you, Dante. Subang gusto. Sige. Sige pa. Ako gyud ang nakauna ni Miriam. O love kay ko niya. Mao nga gipakaslan ko din siya oy. Huwag ko maglangay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Nas ginaingon tao nga magbuhat og binuang dunay gyud gaba. Busa kita angay gyud nga magtarong sa duhatan aron di kita mabaslan. Morning nahitabo sa akong kinabuhi. Di na ko mahimong mahikali. Gibuwag gani mo imong uyab. Ug mabdo siya sa imong pagbuwag ato. Opay, akong gibuwag ganay. Wa man magamping pa na mabdos man. Buwagan. Yabang yung patakdan ni mikro ng kanahana. Ano naman? Angay mo siya pakaslan kay mabdo sa siyaw niya imo tong anak. Oh, lagi pa. Pero wa man siya magamping. Namabdos man. Di ko ganahan nga na, oy. Niya, pa sa akong bukabularyo nga, magminyo ko. Ay, kanusa pa man ka mo binyo kanahana ka husto no makisidad. Ay, unya na ko pa ka nang maigo na ko sa pana ni Cupido ba? Maigo sa pana ni Sa? Cupido ang akong kasing-kasing. Juras! Stilan! La, mo ba? Naglaslas sa iyang pulso si Ruda? Ug may na lang kay nadali og da sa ospital sa iyang mga igsuon nga lalaki? Ay, gali ka naglaslas ra. Umaglos-los ka na ka, ha? Ah, Mo resulti sa nilito ka to ilang silingan, ha? Gusto ko rin siyang paminaw, ha? Nag-all siyang imong gibuwagan. Mo na gusto siyang pagkamatay. oh, kung namatay pa siya, ilubong. Basta kay di na ko ni Ruda. Ako bito siyang giingnan nga managang aron di mamabdos. Kumpiyansa man. Nawa, miburot man. Mo na diha. Hoy, Usa Julas, wala Julas. sa buhay niya. Paminaw, ha? Ako ang yun ni mo, do, pakasli na suda, do. Bisan lang tungkol ang apo nga nakakaroon sa akong tiyan. Awa, sa tiyan ba? Wala rin sa akong tiyan. Sa akong apo nga nasa yung tiyan. Libog lang kung mo kanahana ka na. Apa eh. Ako may netarantar, di mo ko tungkol sa buhati mong roda. Ay, gikasubo na ko pa eh. Wa lagi ko'y gusto adtong Ruda lagi. Og si Arlene, kana si Arlene. Kana, kung Arlene? sugton ko anak niya. Kana Gusto ba Arlene? akong gipanguyaban? Kung sugton na ko na niya, mao niya akong pakaslan. Ha? Kaya nakagusto ko ng bayana. Di ka subok ko, Jonas. Dili ko mahimong dawato ng imong gugma tungod kay nahibaw na ko sa imong taras. Wa kay babay nga imong tunayon. Human mo kini makuha, imo na lang isalikway. Kung unsa may nadungog ni mong mga tabi sa gawas ba, day Arlene, no?
Ang kuno na ko, tinuod yun ang tanan. Oo, tinuod na. Daghan akong babae nga gipasaligan. Apan, ako lang silang gisalikway, human ko sila makuha. Apan, kung imo kong sugton, diha dayon, pakaslan ti ka. Kaha? Nagsulti ka kahasti noon. Tinuod nga ako eh. Tumoy ra na sa imong dilang imong gipamong, oy. Aron ka mo to, Obi. Sige, sugta ko, Bi. Og unya ko nakuhaon ang imong kaputli, human sa tong kasal. Tinuod ka, Jonas. Sige, sugtun ta ka. Apan pakasliun ako ha. Human sa tong kasal mo na makuha ang akong lawas. Ikaw? Niya kasama ba eh? Ako pa dayon niya. Ha? Oh, Gusto siya mag-isulti ni mo. Idako na yan tiyan. Hapay te siya mga anak. Huwag mo ng anak. Jonas, maluoy ka, pakasli ko. Di ko makatugot nga bataw ang akong anak na dili makakita sa iyang amahan. ay. Roda, gikasupo na ako. Dili ikaw ang babae nga gusto na kong pakaslan. Ikaw mismo nasayod nga wa ko'y gusto ni mo bisan gamay. Ikaw rin ako gusto na ko. Apan ikaw ang nakaangkon sa kong kaputli. Ikaw lang ang bugtong lalaki nga nakapahimo sa kong lawas. Huwag ikaw ang amahan ining bata karon nga hapit na ako anak. Usa maluoy ka. Pakasli ko. Maluoy ka, Jonas. Bisag tugod na lang sa umaabot ng anak. Di na lagi na mahimo. May uyab na ko. O gani, kaslo naming duha. Usa din na mahimo nga. Balikan ta ka. Ug ayan nagipakita na ko ha. Di ko gusto nga masayod ang umaabot kong asawa nga may babae kong nga gipamagdusan. Nakasabot ka? Huwag gid kay kaluoy na ako. Gabaan ka ra sa imong gibuhat na ako. Gabaan ka ra, Jonas. Pasalo ako, Dayo. Patay na ang akong gugma nimo. Milabay na nga tong panahon nga imo lang giusikan. Busa pangita na laglaing babae mahigugma nimo. Sama sa kong paghigugma nimo sa nagkalabay na nga higayon nga kita pa. Nganong gabaan man ko? Nga wa ta man kagamitin kusog dihang giangkon ko ang imong lawas. Gani, ikaw man gani gusto nga dunay mahitabo na tong duha. Busaway gaba nga akong mapaabot toy diha nimo. Wa aruda. Muabot rang adlaw sa panudya. Di man inaayop. Tinandanay na gini mo do, ha? Pagkadako sa imong gastos, kasal ni mo og masus. Opa. Giurot ko og kuha ang kwarta ko sa bangko aron magasto sa among kasal. Very good. Og daggan sa kay ko giimbitar pa nga mga kaila nato. Bungga kay nga among kasal ugma ni Arlene pa. Pastilan, lipayan ako mayangutan ng kinabuhi ni mong way hinungdan do, ha? Ah, Aruan na kay mga babaeng mabinuangan ug manghinaot lang ko do nga way kakulian ang inyong kasal ugma. Jonas, ang imong pangasawa nun si Arlene! uy, Siya marinig mo. si Arlene ko no? Ano man ka si Arlene? Unsa? Ang akong pangasawa nun, gikidnap sa igsuon ni Ruda. Mao ka na, Jonas. Ug perting hilak sa mga ginikanan nun ni Arlene. Ug daghan ng mga pulis ang nangita sa igsuon ni Rona nga midakit kang Arlene. Ginoo ko! Arlene! Arlene! Ay, ayaw ko kung saan malo ka. Puti mo utog ka na. Kalamin ni mo ba ka? Bra, panty. Ayaw dili ko. Maluoy ka. Kaslo na na yung taon ko og mayo ko ginapti. Ano yung kaya naglagot ko sa imong pamanhon na si Jonas. Umaniya pamsi nga akong manggut na si Roda. Iya lang kinigit sa pwera pa. Ubahos ko. Ako'y mo una. Ako'y mo angkon sa imong putli. Ikaw, ipabalik ito kan Jonas. Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Dili na ko angay ni mo. Basta dili na nato ipadayon ng ato kasal. Mahal ta ka, Arlene. Ug nadakpa na sa mga pulis ang isuon ni Roda. Nga midagit ug milugos nimo. Busa ipadayon ta nga to kasal. Ipadayon ta, day Arlene. Asawa na gid ka. Arlene. Arlene. Jonas, ayaw lang ko. Ha?
Sakit na. Isi nang Gusto dito, no? No, maklaro hindi, Dako daw usad. Sa bayas itong tawahan na da. Giunhan ko da. Pero sige lang, hinayin na to. Ha? Aron di kasakitan. Oo, hinayin na ako. Ako ditong iyan kay nakisig man. Dako to, sige lang mo. Pamamasog. Kini, magbay. Nawa. Nood po na mag-i. Nga! Out mo ba? Mo na pa, Paita. Naglagot ko pa. Nga dili na ako may nakaula sa asawa. Salbayas ko itong isuli, Roda. Iyang kilugos ang akong asawa. Bida, no? Bita Kaya yun. may tao nakagaba, do, ha? Gaba ning gibuhat sa mga babae ni mong imong ipamabdusan, ha? O karon sa plano nimo. Ipapilot to nimo, ha? Ha? O imong buwagan mo asawa. Magpili, pilot o buwagan, ha? Di man ikay nakauna niya. Mahal ako si Arlene, boy. Papilot. Di, mahal ako si Arlene. Mahala na lang to. Basta di na ako sa buwagan. Dili pa. Maluoy ko buwagan ako ng akong asawa. Kay, mahal na ko kay siya. Dili niya sa ang nabo nga gilugos. Way sa ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Flora, ginaingon, wa ko'y katungod nga musudya. Apan, luoy lang ko sa tao nga hindi pasakitan. Mo kining nahitapos kong kibuhi nga di na ko mahimo, mahikalintan. Oo ba, Flora? Ika sa probinsya ka lang Domingo. O Mario, Ito lagi ko Barrio. Ay, niyo lagi ko Maria. Maria. Default sound, no, Maria. Anak. gaw, usag din na lang kung musangpit ni mo ana. Kay naanad man kung sangpit ni mo anang Mario sa dito patas probinsya. Og, uy, salamat kaayo ha. Ngay mo kong gipaanyo, gipasod ni magtrabaho isip tindiras ta ko nga tindahan dinis downtown. Why sa payan, gaw? Okay. Mupuli ka man yung kakarnuing Domingo. Sige. I-regards na lang ko una dito ha. Sa tanan na itong mga higala o kaparinti ha. Ay, okay, gaw. What's your problema? Gaw. Mag-uol kita si Donald. May inig-anin niya ni Domingo. Nawa ka. Usag yun na, sinungdan nga mo pauli ko. Kapoy kay gatubang nga ng tao nga watay gusto eh. Kapila na kipasted pero mo dutot kihapon. Ay, ana, mang ginama pa sa kong mata. Ikaw bitaw, gaw. Dako ka man kayo gusto ni Naldo. Unya, kayo, waman siya gusto ni mo. O, naminyo na siya sa laing babae. Mao nga may desisyon ka nga. Ani, ug si Daddy, ba? Ay, kumusta na Kasnaldo, no? Malikpayon baka siya sa kilira ni Tessa. Taka na rabaglaki ng bayhana sa unas wa pa sila magkauyab ni Naldo eh. Ug manghinaot na lang ko. Nga ikabilin og bay ng bayhana aron dili magul ug maghilak ang lalaki nga ako gihikok ma. Oh, kau Flora. Malipay ka rin sa nanay Maring. Nakaduaw na po ko niya sa probinsya. Ay, maayo naman ang takang iminyo eh. Pero, saon man mo, pamapot ko'y uyab. Sinaldo unta to. Nibalik pa lang ta siya pamisita na ako. Sugton yun unta na ako siya. Pero wa naman. Kamahay ko kipaya eh. Nga nagpakit-cute ko. Ipauan pa lang nga ina siya mubalik. Mas may pag-ako lang di siya gisugot. Pao ba, Pedro? Nagbuwag ang magtiayon Naldog Tisya? O lagi manang maring sakpan man si Bainaldo taon ni Tisya taon nga nagduwa man taog laing duwag kayo ba sa laing babae aw laki Wa nasunog! nasunog yun eh. Mao na nga palayas Naldo taon na ilo Unya nilaya sa daydayon si Tisya di ay. porti pang katawa ay matod pa niya bisan pa kuno siya palayason mulayas gyapon bisag di siya palayason layas gyud siya ay kuno wa na kuno siya gusto siya bana. Hala no, kaluoy kong Naldo. Kung ang ako pang anak ang iyang naasawa, o di gid unta siya maguol. May gani. Wa niya pamatya ang duhano, dihang iyang Ah, wala, nasakpan nga wala. nagduwag kayo. Ay, wa lang kuno niya buhata tao na. Kay mo tawag kaway ka ugmaon ng gamay pa tao niyang anak. Kung mapatay niya ang iyang asawa o sila mapreso pa siya, di ba? Hala, uy, kaluoy in taong Naldo.
ako'y naluoy niya. Mao gyud luoy gyud kayo. Nay! Ay, Nay Maring! uy, Nay, si Flora ni Nay! Hala amang. Ay amang hala nang. Tuloy. kaya pagkatingali. Sir, Anang anak ni Asia, ni Flora, ang si anak. Flora ron. Flora, anak! Ingon anang nahitabo, Nay? Pedro? Ay, si Pedro raman say nagbalita nako nak. Kay silingan man niya ang magtiayon. Saan man taon na si Tisya taon? Kabuutan ni Bainaldo, iya pa man taong gibinuang nga taon. Kung daghan mo siya laki, nga natilawan sa daga pa, wala tato siya magbinuang. Binuang mo hinuong taon siya ni Bainaldo nga, gipakaslan mo ta siya. Alo? Naunsa man yung taon siya, uy, kabuotang Naldo nga iyang gibinuangan. Dagan mga siya laki, uy, natilawan, unas daga pa Maon, siya. wag yung swerte Aldo nga nakaasawag bay nga lakihod. Kung yun. si Flora pa iyang naasawa aw happy unta kayo siya. Happy. Happy Mart, Happy Mart. So good day mo do. O good day ako gusto. Naman siya happy. O, Tataas ang energy, happy, di ba? Don't pipi. Latod silang duwa. Sunod sila doon. Abi ni ma. anak, Nay. Day, abi ni mo, day, no? Sulti Benaldo na ako, day, nga kung imo pa lang ta kuno siyang gisugot tong pagpanguyab niya ni mo. Aw, kamo ginuntay magkadayo taon. Oh, Ang nadaot gud niya, ay gusto man gud siya nga sugtayon ako siya. Nakagusto man gud ko niya, pero di lang ko ganahan nga one click dayon, sugot dayon. ay day, kuan ba? Kung pananglit tay, padayon sa panguyab ni mo taon. Saman, kaya pa ni mo? Imo ba siyang sugton, ha? Oh, di na Pedro, uy. Kay bisag buwag na siyang asawa, minyo man gihapon siya. Wa na siya kagawasan nga mataog laing babay. Nadadon sa alts kami minyoon ba? Di ba ang una na aragot? Di man kanya pakaslanday. Magkarelasyon gali mo, amo puyo raman mo. Ipain lang ba? Ha? Di ko, uy. Mahog ko ana nga kapit ang Pedro, uy. Tinood ka ba, Pedro? Naroon si Flora sa ila. Miduaw di siya ron sa atong probinsya. Oo ba eh. Sus, kapahan mo sa motlura. Total lagi. Ay. Ang lubot bahog na kayo. Mo ba? Talagi tanaw. Samot di ka nindot, no? Abi ni mo, bay, siya rabagid unta kong nagustuhan, bay, pero mawaw lang gid ko nga mubalik dihang kunya sumuta. Stan, maunan ka sa'yo po. Sugton ko nung tatakya, pero wala naman ko nung kabaat pabisita. Mo ba? Bay, atua siya, bay. Ingna siya nga mamita ko niya kang gabi, ha? Sige na, bay, Pedro. Ay, bay, pero bay, no? Nakisulti ni mo, ingon mo gud siya, bay, nga kung padayon kung kagpanguyab niya, Oh. di mahitabo nga sugton pa kaniya. Bay, ano naman? Medyo naman kuno ka niya mahuog, nagkabit ang taon ni mo taon siya, di ba? Ingna lang siya, bay. Sige na, bay. Ingna siya nga mamisita ko niya karong gabi, Karon pa ko nakaampo. Nga mahal na inako si Naldo. Pangayo kong pasaylo niya. Makigbalik ko sa kumbana. Kaya wag ayo akong kapit. Ha? Tapulan kay Burumansa. Diretso patong boy ayo. Mubay sa kumbana. Makigbalik ko niya. Habal-habal driver. Lugar lang diha ng iskina. Lugar lang ko diha haba. Adara ko piti. Kadiyo ta kay manaog ko. Salamat. Balik kong Naldo. Og nahibaw ko nga iya ko daw tuwing kiday ko man sa nako. Og doon na sa may anak. Naldo, magbalik ta pa. Giban man ako akong kapit. Layo na kayo siya ni mo, uy. Mas ganahan ko ni mo kung magkakay niya. Mahal ko ni mo, diba? Bus balik ta. Sige na ba? Isubo ko, Tisha. Karong panahon na tugtad, nga dili de ikaw ang angay na akong unungan hangtod mong kamatayo. Nga bahay ko, ikaw pang akong asawa. Si Flora patingaling nga akong asawa. Malipayo nung tako karon. Butan ka siya. Dili sama nimo. Nga kay kaglaki nga tilawan. Oh. Ug sa diyang gipakaslan ka. Ha? Kay nagugma ko nimo. Nang laki pa jud ka. Ha? Huwag gyapon ka mag-usab da. Busa di na ako makibalik pa nimo. Nakadungog ka? Ha? Adi ay, Di ako magbalik nimo. di na ka makigbalik Oh. na ko. Ut ng Flora. Uyab mo, ha? Kung uyabon ko musugot, Ha? banat ka. Busa dili ko musugot nga dili ka makigbalik na ko. Wa may relasyon si mong bana, uy. Nahisgutan lang tingali to niya. Kay nagmahay man siya nga wa may magkauyab. Kay kung kami palang kunong nagkadayon, dili ko nun ako siya luiban. Dili ko parihas nimo nga mabuhion nga pagkaasawa. Hoy, Flora, timan ini, ha?
Mahibaw-an kay na akong magkarelasyon kin mo sa akong bana. Dili gyud ta mo hatag og kalinaw. Di ta mo hatag og kalinaw sa inyong relasyon. Bugnoon ta kang animala ka. Wa may relasyon si mong bana, day. Pero wa ko mahadlok nimo. Di ta katrasan, uy. Kung awi mong gusto, usa pa ako di sa gianan, di. Kay wa na ko'y gana nga makig-story pa nimo. Pawa di atis, ha? Mas may pagmumpiya na lang ko sa probinsya. Aron dili may magkabugno na itong siya. Kalakot siya. Nagmahay man din siya nga gibuwagan siya sa iyang bana. Ya, nanong nagbuhat man siya sa ingon. Nga nakigrelasyon sa glaing laki. Babayang kurakan. Dili matagbag usa ka laki. Maayo rin yun nga misibit ka dahil dito gaw. Kuyaw, kung magkabugno mo niya itong tisya, malitar ba ka ito? Unya ikaw po, di rabadyo ka mo sibog away. May ragyod. Mulanggaw. Siya na lang siya akong sibugan. Bito. Maong, malihay na lang dito ko kao. Kay, wa naman sab ko'y ugma nga makuha na itong naldoy kung ako pa siyang sugton. Una. Asawa na baya siya. Dili maako ang tibok niyang pagkatao. Busa, ulitaw ang gusto nako nga akong uyabon o pakaslan. Ulitaw gaw, Mario. Oh, ikaw? Ikaw ning ni, ah? Kinsa may nagtultol mo din, ngano nakatultol makadinis kong gistaran? Basta tao gani nga may gugma. Ngita ginagpaagi nga matultulan ang binat nga iyang gimahal. Sana all. Dili na tangay sa usag-usa. Kauman good. Wa na ka mo balik at tulingan ta ka nga balik. Nagmahay ko day Flora. Nagmahay ko nga wa ko mobalik. Maong maluwi ka. Sugta ko. Kay wa na gyud ko'y gugma sa akong asawa. Ang tinuod. May pagtanaw ba yun mo? Mo ba? Uy! Naldoy! Ano sa suod na? Ako ramang usa sa akong istaran. Ano sa suod? Kami ana. I love you, Flora. Ikaw ginadod akong gimahal. Katapusan ako kakaani ka. Inso na imong gitan. Tampasaon sa man to. Ako nagiran. Imo nang giguitan. Imo ini katusikan. Sinaldo gyud ka virgin ako. Ang lalaki nga akong nagustuhan nga masawa na. Ibiyaan na masab niya yung asawa. O kami nagkaroon ng nag-live-in, gibiyaan na gyud niya sa hingpit ang iyang asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stella, ginaingon. Ako'y asawa nga matuod kinahigugma sa kumbana. Busa dili ko sa ibaylo kag bilangkinsa. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Hindi na ko mahimong mahikalimtan. Ma. Mao ka na, Estela. Dato si Jigger. Busa siya ang gusto ko nga mamahimo nimong pamanhunon. Pero mawa ko'y gusto ng Jigger. Ato bitaw siya. Apan kasiguro ka ba nga matinud-anon sa siyang tuyo din ako? Pobre lang tama, busa. Dili may tabo nga iya kong pakaslan. Kung sugton ko siya, sigurado ko nga igor ako niya pahimuslan o pagkahuman iyang biyaan. Anya kinsa may gusto nimong mahimong hinikugma? Kanang nante, nga usa lang kakargador sa merkado sa atong lungsod? Gusto ka ma. Sinante nga akong gihikugma. O kung mo dayon gid sa pamisita na ako karong Domingo, sugton gid ako siya. Kay nakasiguro ko nga dili ko niya binuangan. Masita nimo karong gabi si Jigger. Busa siya ang gusto ko nga imong sugton. Unsa ma? Nanas Jigger sa silong. Lakaw na, kanaoga niya, sugta ha? Atubangon naman ka ha. Sige, atubangon good. Yung kusugta. Kung imo kong sugton day, pangsawon ta dayon ka. Og ikaw na unyang himuon kong reyna sa akong panimahe. Ako mahimong reyna? Sa ato pa, palasyo imong gipuy-an. Ug ikaw ang hari. Kay mahimong mang reyna ang imong maasawa. Basta na, mao na. Magmalipayon ka uban ako kay dato ko. Kung ako imong bana, swerte kay ka.
Kwartahan ko ko. Gikasubo ko, Jigger. Oh. Wa ko'y gusto nimo bisan gamay. O wa ko mag-apas og lalaki nga dato. Bahalag pobre ang akong mabana basta nahigugma ko niya. Og malipayon mi. Bahalag magsuwa migsagig basta loving me. Stella. Busa pa saylo ako. Dili ko madawat ang imong gugma. Kay wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Stella. Bugo kang dako. Wa gyud nimo sugtang lalaki nga dato. Wa gyud nimo gamitan ng utok nimo. Kasing-kasing akong gigamit, ma. Labaw sa tanan na sayod ko nga daghan nag-uyab si Jigger. Iyang kong ipuno sa mga babae nga iyang gigamit at iyang gibiktima. Haba da ay istoryara na nimo nga may daghan siyang uyab. Magmahay ka man gyud sa umaabot ba? Kung usa lang ka pobre ang imong mabana, magmahay ka ra gyud, Stella. Mamisita kas gwapa kong anak. O na, misita kong Stella. Ay, natog na akong anak, Rabada. Og dili baya ikaw ang gusto ko nga mahimong uyab sa akong anak, do. Kay usa ka lang kakargador sa lungsod. Tinuon na nga usar ko, kakargador lang. Kan kung kami Stella magkadayon, pasalig ko nimo nga. Di na ako siya pagutman, oy. Uban niya sa umaabot ng mga anak. Istoryahe. Balik mo nga ka. Kay natog na si Stella. Ayaw abuga sa masahayong sinante, ma. Oh, Stella. Akong bisita si Nante. Busa ayaw siya abuga. Ay, Nante, dali. Dayon. Dayon din sa sud. Dali dayon, Nante. Pagkagahi yung unay mong sultihang bayana ka, oy. Si Jigger lagi ang gusto kong mahimo ni mong uyab og mabana kay dato to kwartahan. Nante, dali na. Dayon, dali. Kako. Nang, aris ako na nga. Unya lang ko magmama nimo kung makasal na Stella na nga. Ilom di oy. Bisag kapila pa mo niya kaslado. Di ko gusto nga mutahod ka na kog mama. Kay wa ko'y gusto di mo nga ikaw mahimo na kong umagad. Ma! Nay, salamat nga imo kong gisugot ha. Bisan ko sa lang taon ko kakargador, salamat kayo. Nakagusto mo ko nimo. O bisan pagsupak si mama sa kong pagsugot nimo, di na ko igsapayana, no? Ako'y makitipon nimo kung maminyo na tanya. Dili, gid siya. Salamat tayo, Stella. O gusto ko nga makasalit tas madaling panahon dahil bahalag pinubri nga kasal ko. Basta makasal lang ta. Yes, Nante. Salamat kaayo. Sige, musugot ko magpakasal ta. Kay mahal sa taka. Mahal ta ka, Nante. Sana gyud ka. Makahawak ko sa imong apil. Batang tanagpuputan ako, Nante. Kay imo na ko masawa. First time ba yanin ako? First time sana ako. Inita sa mga kalawas. Kanindot siya. Sanig ako na ikapan. Sanig kahit ko na ni. Kataas. Ako. Da ako kamuting kahoy. Pirahe. Kamuting kahoy. Tikahoy di ini. O day, aplihan ako yung mga pati ha. Ablihan. Pagsira. Sige. Oh. Tampor na. Kwarta? 10,000 pesos na. Pati lawa lang ko kausa. Kaya ako ni hatag nimo. Dili ni na ako pabayaran. Hatagan tara kag kwarta. Lasa ni mo sa? O kung man ko ikaw hilabtan, masugot ra ko nga himuon ko nimong kabit. Sige na, Stella. Kuha nagbalik imong kwarta, chika. Pobre man tuod bisinante. Apan malipayon ming duwas among kaminyoon. Gani, mabdus na ko sa una namong anak. Ha? Mabdus na di ka? Oo, busa layas. Kay dili ko ibaylo sa imong sapi akong bana. Mahal kong akong bana, nga usa lang ka kargador. Mahal na ko siya. Dili ko siya mahimong ilisan og budhian. Layas! O ayo nagipakita pa na ko, Chikar. Nanglipaghon ang naong ni Chikar nga mibakda ang kwarta nga iyong tang ihatag nako aron ang iya kong hilabtan. Di ako buhian ang akong bana. Kahal na ko siya. Mahal ko ang usang kakargador og pobre nga bana. Uy,
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin, ginaingon. Doon nagi panahon nga ikaw makasa sa imong kugma tungod sa wa da mga pangitabo. Mo ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di ko mahimo nga mahikalimtan. Uli ka sa atong probinsya, ugma. Otay, Utay. kasal ni Gaw Arnold Manggod. Nya nakasaan sa ko niya nga mutambong jud ko sa ilang. Aw ikaw tay, muban ka tay? Magkuyog na lang ta og larga ugma tay sa probinsya. Ikaw na lang, ikaw na No? lang. Ang kanyang tinghatag ra ba sa senior ugma, lisod ng kung miss kay nga ko ng senior dekado. Lisod nga gwa ko diri. Kawas pa, klaro kayo nga baboy ang suot niyan dito. Ay, igawan niyo ko ta. Maugig na nga basta doon ay jakong hikay. O, baboy ang yawon. Ay, nga, kay high blood ba ya ko. Lisod nga doon, tigbak pa lang ko, no? Wanya senior, mau naglaki, ha? Sige, kitay. Ako na lang ingnon si Gaw Arnold nga di ka makalugar og adto. Oh, sporting ka man lagi. Asa man jay ka? Mag-date meron sa akong uyab tay nga si Mayet. Og manangid pug ko niya nga mularga ko og mas probinsya. Maupa? Madayon diday ka og tambog sa kasal sa imong ig-agaw ugma sa probinsya? Ang tinuod sa sunod adlaw pa man nilang kasal pero ugma kong larga. Pero di ko magdugay dito eh. Mga 4 ka adlaw ra tingali ko dito, labing dugay kay mom sa ni pananggit ko sa among trabahoan nga 4 ka adlaw ra ko nga mo-absent sa trabaho. Basig ka kang gwapa dito sa probinsya, ha? Anya, makakita ka dito og lain. Na, di gina may tabo nga mangita ko glain day may ito. Ni ka nang nga akong uyab. Nya, mahal kay tika. Ug di may tabo nga ibaylo ko pa ikaw sa lain eh. Labi na ning lips oh. Kalami eh. Okay, mularga naman ko ugma. Day may tagbaw gitaron ha. Manuta sa suki na tong hotel. Ini dan na to. Subutan na itong lang romansa tayo. Ni ito. Ihurot, oy! Salamat nyo tanan. Kung kanino tanan ha, usbon ko, daghang salamat. Gaw, salamat gaw. Unsa gaw? Mga gaw, yaang sali nga dagang guwang wat. Gusto ni mo? Mao na gaw Edwin. Ay magaw na lang pud ko nimo ha kay asawa naman ko sa imong ig-agaw nga si Arnold. Gaw, sabi ni mo? Ang tinuod no? Bisan matured na si Ma'am Irma, pero gwapa siya oy. Nya sexy pa gyud. Asos. Ang tinuod, so kada sila nagkabuwag sa una niyang uyab kani adto, wa na gina siya manguyab. Ang pag-atubang nilang sa iyang estudyante sa eskwelahan ang iyang nabisihan. Mao ka na tinuod, Edwin. Ma'am Irma. Ay, sukad kong gibudhian sa kong uyab, dugay na. Wala kumulingit ang mga lalaki. Apan karon, sukat ta ka makita, Edwin. Inunog sa may balik pagpitikin akong kasing-kasing. Gaan ang buot ko nimo sa nakailata ka. O gibati ko nga, nahikugma mo. Ma'am, may uyab na ko. Di ko pwede nga makigrasyon po og laing mga bay. Pareha mo, gaw Ngay uyab, pulos pagid mo taga syudad. Alnas tiyang sali, tambong nas kasal. Mao cute, putagid mo taga syudad uy. So napita ka sa siya na po yun, Edwin. Gabi ang kitpo, gabi? Tay. May kauban magugos trabaho nga nag-birthday rong adlaw. Ug iya kong giimbitar og panihapon sa ila. Mao nga mananghid ko nimo tay ha nga magabian ko uli. Sige, dong. Ay, nagbalibar yung imong kaubat ka ba? Basta, ayaw lang paghubog-hubog ka. Ayaw ka. Basta, di nyo niya ka. Baka ulit ba eh. Kamang nyo niya ka. Di ko maghubog tay. Uman ako kaon, muli din ko. Doon na po sa dapit nga ikasabutan na mo ni Ma'am Irma nga makita mi.
Samboy. Wa ko makasabot sa akong kagalingon dak. May uyab naman ako pero wa mo ko makabalibad ni Ma'am Irma nga magkita din ni. Ay. Uy. Taxi driver. Lugar lang tungod anang mall oh. Okay, salamat ha. Di ara kompleto yo. Kadiyot kay manaog sa ko. Ay mo na na. Okay, salamat sir. Okay. Kadiyot ha. Niya sa dapit nga mong gikasabutan. Edwin! Uy, naara siya. Mao ba? Mao ka na. Mahal ko kayo kong uyab. Apan ambot. Wa ko makabalibad mo diyan. Nanawag ka. Gustong mag-abot na din yung syudad. Kana tungod kay may pagtanaw ka usab na ako. Ayaw ka bala ka. Bisan may edad na ko. Apan, putli ko, Edwin. Tungod kay wa ko matugyan sa kanhi kong uyab ang akong lawas. Ma'am, dili biya ta uyab ha? Friend biya ta ha? O pues, uyab na tasukot ron. Oh. Ug humantag kaon din sa restaurant. Manutag mo ta. Itugyan ko nimo nga akong lawas. Ma'am Irma. Kadi una ani. Nani din kalami. Sa una tanin ako Pero una. Diha nang kakapuyo akong ubos. Gan ka? Ito ko na imong akong Sige. Likdap ng ako. Sabi ko sa batay mo, imong mataron. Kini maigok na di ako. Tay pakatunga sa sakit gyud kami. Ay sa lihok agad. Okay ka? Lihok. Lihok na. Lihok. Gunit lang. Gakos kayo. O siya! Hindi ka pa mabdos ka. O siya kaigaya nga maisra. Utay. Abi na kung di na siya mamabdos tayo, pero mabdos mo tay. Ako yamahan. Usa bisag man ako kung uyab tay, waggan ako siya ay. Ug si Marmang akong pakaslan kay tabak na siya sa akong anak tay. Edwin! Perting hilak sa akong uyab dihang gikasal ko sa idaran nga mastra nga akong namabdusan. Apan, kung mahimo kay nakasal na maglain. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ay, laki nun ka ba siya niya? Tablarag mura nga anak siya. Tagwa ng ibungan. May ganang ibunal ko. Balik ko yan. Mura biya ba lang pinagbangway dunggan ng imo. Ay pus, ay bush. Baygaw, what pus, baygaw. Ngaduwa mo sa? Wala. Ako sa pagkikalibot. Ang gusto, doon ito naibog na ko. Sinadit. Sinadit? Kato sa may bugao. Ako ito pakuyaman. Magpinat mo. Panguyap ni siya gaw! Wala. Karong Domingo ay. Mamisita ko na rin. Okay, mao gini sulban sa tanan daw. Mao na hingpit sulban nga malimtan mo sa Riana ha. Panguyabi ang babae nga dako kay gusto nimo sinadit. Panguyabi siya ya turja ka na yung jirjira ngayo ha. Ayaw cute ka cute. Jirjira ngayon. Amat kay Dedan dita nga. Sugotan ko nimo. Kana kay mahal ta kaayo Kalimuel. Ug sagot sa langit ang gibatin akong kalipay nga kanamisita na ako og nanguyab. Uday, tumugay na mabdos lang lalaki si Ariana. Ug kasluno na sila. Busa mangita ng giguglaing babae nga akong yabon nga makaw. Tabanta kang malimtan nimo sa limpit Limuel. Oh. Buhaton ako ang tanan aron malimtan nimo siya ug makaton ka sa kupan ako. Buhaton ako ang tanan. Natakbaw naman tao. Pwes mo, manuta sa tabi. Kana kung sugot ka. O kung dili ka, nasa kumungugos. Limuel, nanaan ako nimo. Nga dili ta ka baliparan bisag pa'y gusto nimo. So, sige, manutag magtan. Salamat ay. Taxi driver. I-drop niya ng 12 motel ha. Day. Karon ba kumakawayan Lagi, ani. Karon. Karon po.
Kusay og bindot kayo. Sana. Bindot kayo. Bindot pa kang Ariana. Kung wala ka itong nangyari, hapyod ang gagawa ka ito niya. Dali, be. Ay mong ubus na sarap. Ubus ni ate. Oh, dali. Kahupag ni ate. Oh, magkalbaga rin. Magandam anak da, mamatay nga ko anak. Magtigong sa kong hangin. Ay sa... Ikaw na kalaga ako'y bahala niyo. Sige, sige. Pero pag hindi makasuway ito, kuwan. Kang bulsay. Yan. Sige. Dali, ibulsay ito. Ay, ayun na bahi. O kana dong Demil. Nagbuwag siya si Ariana ang iyang bana. Oh. Kaya wagin di pa si Ariana sa iyang bana. Ikaw ra gihapon ang kanunay nga gihuna-huna sa among anak. Oo na dong. Mao nga gibuhian na lang siya sa iyang bana dong. O gusto nga makikita nimo pagbalik ang akong anak dong. Mao ba nang? O sige, karong gabi. Muato ko sa inyo. Ma'am, sir. Kaya yung tinuod, mahal ko pagyapon ang inyong anak. Bisan, may lain ako karong uyab. Muato ko sa inyo karong gabi. Padawat paday ko nimo, ang may anak naman ko. Pero buwag na mi usa kong ban. Kadi naman siya manghilabot. Mahal ta kay ka. Busa, dili ko igsabayan kung may anak na ka. Salamat dong. Og ayag uli sa inyo ra niya. Arita tog sa kong kwarto. Sana Basta masuko yung mga magpapa. Di sila masuko, ako'y ba? Tinuod ka? Lagi. Tanan na. Tutay sa kong kwarto. Love kayo na ako ni Bisan. May anak na ni. Ang akong bana diri nagpatong pero ikaw. Kaya anak ni Mal. Sige. Yeah. Kita Gumitig bayo. Agay. Ay ito. Ay kalamihan ang Umansa ni tabo na mo ni Ana, nakig-live-in ko niya, o pwerte yung taong hilang na dito eh. Apan saan man ako. Di manggit siya pitik sa kong kasing-kasing. Dili siya ang akong ging. Uy! Kung mga ito mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 141. O usbo na ko. Salamat Jud sa inyong tanan, sa inyong pag-comment na Jud atong basihan sa atong pag-intro vlog o sa atong pag-outro vlog. O ginaot nga nalingaw mo sa atong gina-upload o ngayon kong pasensya nga dugay Jud ta nagabalik kong upload no sa atong mga drama. Ug akong i-shout out tanan nga comment sa to katong last nga gi-upload na to para naputay pang outro vlog. Atong i-shout out si John Plastico, shout out ni mo diha. Si Cindy Abdas, shout out pud ni Ma'am Del Sam 99 sa Hong Kong. Shout out ni mo diha ma'am. Si Oscar Abedog diha sa Karkar Cebu. Si Jimmy Sinal, shout out po nako si Joselito Salva. Si Belen Andoy, si Virgilio Balanay diha sa Surigao Sur, shout out ni mo diha. Virgilio Balanay. Shout out po nako si Rumi Boy. Si Ina Palas, shout out ni mo diha. Si Rigi, shout out ni mo diha. Si Richard Isco, shout out po nako si Lowell Balandra, shout out mo. Shout out po nako diha si Miles Biran. Si Mario Libre, shout out po nako diha si Rodrigo Vali. Si Christopher Valdez, shout out ni mo diha. O shout out po nako diha si Basilio Lagitaw. Atong listeners tanan ga comment sa tuwa atong gi shout out karon ug gibasa na to sa atong part 141. Ug atang-atangin na pud mga listeners, ato na pud dayong sundan ato ang nga Palamay Drama na gamay na lang kulang para makaabot po siya og isa ka oras. Tang-atangin lang ninyo. O usbo na ko nga jud pasensya pag-usab sa inyo mga listeners na tagtaod jud ta nakabalik sa atong drama. Busy jud ta. O usbo na ko pagpasalamat katong labi na sa akong tanan mga listeners. Salamat guys sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong Palamay Drama. O usbo na ko daghang kasalamat sa inyo